balantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmagulang pa. Hello mga ka-Francel, praised be Jesus and Mary. Monday morning na pod, tighimo na pod og salmo. Ug sa tanan na to mga bagong subscriber diri sa Francel YouTube channel, daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe. Natay mga bag-o nga 25 ka mga bag-o na to nga mga subscribers. Welcome sa Francel YouTube channel. Nining tungura magbasa na pud ta og mga comments diri sa ato ang comment box. Okay, una si Ma'am Ginalu Imo. Ano siya, hi sir, your videos help me a lot. I am a fan. Thanks sir. Daghan po kayong salamat Ma'am Ginalu. Ug welcome sa ato ang Francel YouTube channel. Ug na siya pahabol gamay. Pwede ko maka-request sir salmo for on October 16, 2020 Cebuano daw. Kapistahan sa Saint Margaret Mary Alacoque. Okay, ma'am, ginahimo natin, himo na ko ni mga Wednesday siguro. Ma-post na ko mga Huwebes pohon. Kimurag 16 kung wala ko nasayop mga kuan yung saningan daw. Friday ata. Okay? So, welcome ma'am Ginalo sa ato ang YouTube channel. Si Ma'am Ginalu day taga-kuan siya, taga Toledo City, Cebu. Okay? So ma'am, welcome. Ug daghan kayong salamat kinakahatag day ni tabang sa imuha. Diya sa imuhang pagkanta sa salmo diha sa Toledo City. Si Ma'am Fe Bulusan, anak siya, salamat sa san iyo pagpaabay san tono san salmo. Taga Birini, Samar kami. Salamat and more power. More power po Ma'am Fe Bulusan sa diha sa Samar. Di kayo ko kasabot pero siguro maragana siya. Salamat sa imuhang paghatag sa tono sa salmo. Siguro imunaanin ni. Aghan kayong salamat ma'am. Kanang pagpadayon lang sa imuhang samarihanhon sa mani na term ani sa pag istorya sa imuhang language sa Samar. Ayaw ka kuan kay akong paningkamutan nga sabton para pud makaton ko sa inyong dialect. Ma'am Fe Bulusan, welcome sa ato ang YouTube channel. Murag bag-o ni si Ma'am Fe Bulusan. Daghan kayong salamat sa inyong pagsunod diri sa ato ang YouTube channel sa paggamit sa ato ang salmo labi na diya sa Samar. Kanina nga mga comments, mga ka-Francel sa katuning English nako nga gihimo nga salmo as requested by Sir Lito de la Torre. Okay, si Ma'am Marife Ladion. Hello, Ma'am Marife. Kani si Ma'am Marife. Permente gini sa tuwang channel. O kada semana iyahan ang ginashare sa iyang Facebook account ang ato ang salmo. Daghan kay salamat Ma'am Marife Ladion. Sa wala gyud puas nimo, walay kapuol nga pagsunod sa ato ang mga salmo. Ana siya wow, naana po di mong salmo. Thank you, bro. Yes, daghan kayong salamat po Ma'am Marife Ladion. Si Ma'am Georgelita Navarroza. Ana siya karon pa jud ko kabalo nga naa di ay salmo nga kada semana gihimo. Basin ra makabalo na jud ko ani og laing tuno sa salmo. Unta makabalo ko ani kayong among rank balik-balik jud way ani. Ana ko natiwasda. Naputol. Okay, Ma'am Georgelita Navarroza, murag bag-o nga subscriber nato si Ma'am Georgelita Navarroza. Welcome ma'am sa ato ang YouTube channel Ma'am Georgelita. Unta ma'am, makatabang gini akong ginahimo para sa imuha, para naanapon mo'y bag-o nga tono nga mahimo diha. Anyway, mahalag balik-balik ma'am ang tono.
Basta kay importante ato ning ginahimo para sa Ginoo, but siguro kung mas ato ang mapulihan og lain pud nga tono, siguro mas makahatag pud og nindot nga resulta diha sa ato ang sa pag-celebrate nato sa ato ang misa kada Domingo. Daghan kayong salamat Ma'am Georgelita Navarroza sa imuhang pagsunod sa ato ang music anong YouTube channel, ug daghan salamat sa imuhang pag-subscribe. Si Ma'am Sheridan Mauquesa. Good PM sir, mangayo ko sa salmo para ugma kay ako nga salmo hunon. Okay. Murag kuan ni siya nga comment ni Ma'am Sheridan. Saturday ata. Mo na siya nga kuan, murag wala siya siguro, murag ang -1 ni iyahang na play. Mo na siya nga ingon siya nga mangayo siya salmo para ugma para Sunday niyang boot nga ipasabot. Ma'am Sheridan or Sir Sheridan bahinoni mao kesa daghan kaayong salamat ma'am or sir sa imuhang pagsunod sa ato ang YouTube channel. Daghan pong salamat ma'am or sir sa imuhang pag-subscribe. Si ma'am or Sir Sheridan mao kesa bag-o po nato ni siya nga subscriber. Okay, si Sir Lito de la Torre, morning sir, mangayo ta ko og English. Manay isang comment ni sir atong niagi. Morning, mangayo unta ko og English nga salmo para karong Domingo, October 4, 2020. Apili og -1 Sir Lito de la Torre. Okay, sir. At daghan kayong salamat Sir Lito de la Torre sa kanunay po nimo nga pagsunod sa ato ang YouTube channel. Granted ning request ni Sir Lito nakahimo tag English nga salmo ug nahimuan pud nato og -1. Hinaot sir nga unta imuhan ning gamit no ang ato ang salmo nga gipost og ang -1. Si Sir Jimmy Meot, kini si Sir Jimmy Meot, kanunay pud ni nga nagasunod yun sa ato from Sambuanga Sibugay ata ni si Sir. Sa mayang gabi Brad, angayo ko og chords ani nga salmo Brad, apili Brad. Okay, sorry kay mga ka-Francel usahay makalimot jud ko og butang og chords paghuman ako og post. Nabutangan ko ni, no? Daghan kay salamat po Sir Jimmy Meot, kadunay po ni siya nagasunod sa ato ang YouTube channel. Si Sir Lito de la Torre, murag after 3 days, murag dugay-dugay man gud ko naka-post sa ato ang English nga salmo. After 3 days atong pag-request niya, pahinumdum siya nako, sir, wa pa ka nakapost sa imong salmo sa English. Daghan kay salamat Sir Lito de la Torre sa imong paghinumdum kay usahay makalimot ra bagyog ko. Ma'am Christy Fermano, team official. Ayo gabi Brad, pwede na accord sa October 4 ug -1 okay. Nakalimtan ako ni butang og chords mo ni nga murag nagkuan si ma'am, nag-request. Hello Ma'am Christy Fermano, daghan kayong salamat sa imong pagsunod sa tuang salmo ug daghan kayong salamat sa imuhang pag-subscribe. No, I think bag-o na to nga subscriber si Ma'am Christy. Nagpahinumdum siya sa chords ug sa -1. Okay, granted ni ang request ni Ma'am Christy Fermano. Ma'am Emma Abbas, simple lang kayong giingon ana siya. Thank you. You're welcome ma'am. Ug salamat po sa imuhang kanunay nga pagsunod sa ato ang YouTube channel. Kani si Ma'am Emma, murag halos weekly gid pud ni siya. Okay, si Sir Jimmy Meot, ana siya, maayong gabi Brad. Ako na po ang mugamit sa imong salmo karong Sunday. Salamat kaayo Brad. Okay. Si Sir Jimmy manggod, murag puli-puli sila dito sa ilahang parokya ug kanta sa salmo, puli-puli ug gihapon gi-introduce sa iyahang mga kauban nga salmist ang ato ang salmo nga gina-post diri, no? Ug karon daw nga semana adtong October 4, atong Sunday agahapon siya ang nagsalmo, no? Sir Jimmy, nang hinaut ko nga unta, nakatabang sa imuha ang ato ang mga post diri na salmo. Daghan kayong salamat Sir Jimmy sa kanunay gyud nimo nga pagsunod
Ma'am Susan Bustamante. Mana siya daghang salamat. Nagamit dyan ako ang Salmo last September 27. Okay, daghan po kayong salamat ma'am sa pagsunod nimo o pagsalig sa ato ang channel para makahatag og salmo diha sa imuha. Daghan kayong salamat ma'am Susan Bustamante. Nag-request ni siya og salmo atong September 27. Si Ma'am Rizali Marie Anwar. Ana siya, hi bro, pwede ka makahimo og tone para sa bayi nga version. Maglisod makughimog tone para sa babae nga version, ma'am. Pero kung maka-comment mo o halimbawa moingon mo nga, sir, palihog ko og pataas sa tono kay mubuo sa ako kay babae man mo. Atong mga babae nato nga mga subscriber anang halimbawa mag-request mo og patasi og 2 frets, 4 frets ana mahimo ko na. No? Iingon lang sa ako kung pila ka frets ang atuang ipataas o pila ka frets ang atuang ipaubos. Kay kung mag-istorya mo ana, kung mag-comment mo ana, ako anang ipatasan o pamove-an ang atuang -1, then i-post ko na og balik nga intended para sa imuha nga pitch. Ma'am Rizali Marie Anwar, daghan kayong salamat ma'am sa pagsunod nimo sa ato ang mga salmo o pag-subscribe po sa ato ang channel. Murag bag-o pod ni si Ma'am Rizali Marie diri sa ato ang channel nga subscriber. Daghan kayong salamat ma'am ug welcome sa Francel YouTube channel. Si Ma'am Cristeta Cerojijos, okay lang sir kung wala ka makahimo sa salmo for September 28. Gigamit ko na lang ang previous nga tuno nimo. Wow. Waiting for the coming Sunday's responsorial psalms. Yes, ma'am. Si Ma'am Manggod nag-request ako, si Ma'am Cristeta nag-request ako og salmo for September 28. Sorry jud kaayo ma'am, wala yun nako nahimo ang imuhang request ug mao ni siya nga okay lang daw. Okay lang daw ana siya nga wala nako nahimo. Anindot pud kay ang gihimo ni Ma'am Cristeta kay kadtong previous na lang daw nako nga tuno ang iyahang gigamit. Nana gyud mo mga kaka-talented pud di ay. No. Ug daghan kayong salamat Ma'am Cristeta sa imuhang paghulat gyud kada Sunday sa ako ang mga salmo nga ginahimo. Ma'am Cristeta Cerojijos, thank you. Si Sir Apostol Fortunato, ana siya, nindot kayo imong talent Brad, gishare ni Brad Patwon Aninyon, akong kauban salmista sa San Vicente Ferrer, Sambag 2, Cebu City. Brad Sir Apostol Fortunato, daghan kayong salamat sir, kay gigamit po din mo ang ako ang salmo, nag-share sa imuhan ni Sir Patbon Aninyon. Sir Patbon Aninyon, daghan po kayong salamat sa imong pag-share sa itong mga salmo diri. Diha sa imong mga kaubanan nga salmist. Diha sa Sambag 2, Cebu City, San Vicente Ferrer Parish. Sir Apostol Fortunato, daghan salamat sa imuhang pag-subscribe. Bago po nato ni nga subscriber si Sir Apostol Fortunato. Unta magpadayon ka Sir Apostol sa imuhang gamit sa ato ang salmo kada Domingo. Si Ma'am Vida, ana siya salamat dakong tabang namo diri sa New York para sa among misa nga binisaya. Daghan kayong salamat Ma'am Vida. Si Ma'am Vida, bag-o na to ni nga subscriber all the way from New York. Sa tanan natong mga Bisaya diha nga mga kaigsuunan sa New York, daghan kayong salamat sa inyong paggamit sa ato ang salmo. Ug Ma'am Vida, pinaagi sa imuha na introduce diha ang ako ang salmo, daghan jud kaayong salamat. Daghan kaayong salamat pod Ma'am Vida sa imuhang pag-subscribe sa ato ang channel. Unta padayon nga makatabang ang ako ang channel ug ako mga salmo diha sa inyuha ang mga Filipino nga naa sa New York. Si Ma'am Christy Fermano, salamat sa chords Brad, God bless you always. Okay, mo ni si Ma'am Christy ang isa sa mga nag-request sa ato ang post nga butangan og
kanang chords. Mo ni siya isa sa mga nagpahinumdom nga butangan day og chords. Ma'am Christopher Mano, daghan po kayong salamat. Daghan salamat sa mga pag-subscribe. Okay. Si Ma'am Fe Bulusan, siya, salamat sa tuno sa Salmo para sa October 4. Daghan po kayong salamat, Ma'am Fe Bulusan, sa imong kanunay nga pagsunod. Ma'am Marifela Dion, siya, Dan Sharing Bro. Okay, ginashare ni, sa kung nagkikaingon sa inyo, ginashare ni Ma'am Marifela Dion ang ato ang mga salmo diha sa iyang Facebook account. Si Ma'am Blessel May. Ano siya, good morning sir, naminaw na sab kami sa imong bag-o nga tono. Salamat kayo, magamit na po namo karong Sunday. Diri sa San Vicente Ferrer Parish Church sa may Orhelio Street, Cebu City. Magsunod kami sa imong nindot nga mga tono sa salmo. Daghan kayong salamat Ma'am Blessel May vlog sa imuhang paggamit sa ato ang tono. Kauban ba mo ni Sir Patbon? Murag parehas man mo og kanang parokya. Kauban mo, ma'am? Siguro, daghan kayong salamat, Sir Patbon. Daghan kayong salamat, Ma'am Blessel May. Sir Patbon, manggudang murag nag-introduce yun ani sa ilaha dito sa ako ang mga salmo. Ma'am Blessel May, daghan salamat sa imuhang pag-subscribe. Si Ma'am Blessel May, murag bago po na ito nga subscriber. Okay, so daghan kayong salamat mo itong mga comments, daghan kayong salamat mga ka-Francel, daghan salamat sa inyong kanunay nga pag sunod sa ato ang mga salmo nga ginapost diri sa Francel YouTube channel. Hangtod sunod semana. God bless us all. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsiban, iya akong nagipapakulay. Sa daplin sa malinaw na tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya akong nagtultulan sa matarong nga mga agyanan tungod sa iya nga ngalan. Bisan kung magalakaw ako sa walog na mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya naa ka man sa akong tiliran, sa himong igbubugaw ug sungkod, ihatagan mo ako kay
Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong natubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Ibihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayon ang akong kupa. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmagulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaloy mao'y nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako.